Three, two, one. For today's video, mang-snack tani mga tail. Mo na tong snack karon mga tail. Wow. Tay agi. Mang-snack ta. Mo na mo gikumpara kaganihang mga products ani, ang mga putahe ani mo na mong gikumpara kaganiha sa Kogon dito sa dire sa Cagayan sa Kogon. So mao pa na ilang negosyo mga sabi kayo, awa, Yummy. Init pa dyan kayo, bago pang gihaon ba? Mga pa may pag-display nila dito sa ilang baligyaan. Then, dalaan po ko direct para snack. Oh. Lamig kayo ilang timpla. Basta inaaning mga klaseng ng mga timpla. Pangitaon kayo sa mga tao. Dayon, mga po rin mga klaseng ng mga timpla nga pa datuon sa Ginoo, no, makasinati mga kapilyor apan pag muundang ta di ginato maangkon ang tagana sa Ginoo sa unahan. Kung muundang ta, kung mopadayon ta, normal man nga masinati tag mga lugi, at least dito nimo mahibaw-an, maka-experience ka nga salamat nga ato ning nabantayan. So once nga imo nang mabantayan, nga muundang ka mabantayan, kana kay nabantayan mo, ibig sabihin makita nimo ang pagkaharuhay dito sa unahan. Sugod pa man ka ginagmay di karon, kaya nga nagtan-aw karon. So padayon lang, normal lang gina, kay wala gi nagsugod og negyosante nga wala ni piagi og kapilyor. So kanang ni bungga karon, nakita na to karon na ni bungga, ningagi na sila kapilyor sa una. Pero ang kanindot lang sa ila kay wa sila ni undang. Og ila pa nung gi kuan og pagtagad kung mga pilyor nilang naagi og nilang nasinatian, mao to ilang gikuag pagtagad nga mabantayan na ana mabantayan din nimo nga mao din ni hinungdan ano na pilyor. So diha nimo matis nga para diha jud ka nga so sama ra gyapon sa ato ang pag-vlog ani sa mundo ni Mita. Pag mulahutay ta sa unahan, diha nimo matagamtaman ang tiluod na kalipay. Busa ikaw nga nagsugod karon, tiplak lako sa inyo nga padayon lang, bahalag walay mo tan-aw, bahalag dili mo pansin ang imong mga kaliwat o mga kaila, mga parinti, bahalag di sila mo pansin. Kaya ang importante ni padayon ka, no? Timan mga katiil, once nga imong mga parinti, imong mga kaila, mga kaliwat, dili mo kuan sa imong mo share, mo react sa imong mga video. Timan once nga ikaw ni padayon nga ni nakita nila nga ni bungga na hinda ni kwartaan na ka, diha na sila pa mag-una-una og padungog-dungog ano pa kuan pa snack na po diri bana ba. Pero sigdayan na sila kay kabalo ko nga nintan-aw na sila, wala lang na sila ni react, kay dili ka ikaulaw nila, maulaw sila mo react mo nang normal lang na nga inana. Sagdaay ra na nga wala mo suporta nimo nga mga kaliwat, kay ang musuporta nimo katong dili pa nimo kaila. Kana ra anay ato ang sikreto sa pag-vlog. Kana lang, God bless. I hope na naapotay gamay nga makatunan. Palihog pug kog share para daghan pong makahibalo nga inaani di ang
pagsugod. Ano siya? Negosyo ba? God bless. Love you all. Bye. Salamat sa iyong pagtanaw. God bless. Sarap.